Gusto mo na yun, ikaw ni mo. Huwag makatulog yung kuha ni ron ba? Sino na ma? Ang si tawag ni mo ana ma? Maon si tawag ni mo ana? Big Bar ma. Batang. Dako mo kay lampandere o. Oo, apo daw. Nanay pala man. Ano mag... Tulogon kuha ni magkaon ba? Nagangit ang bat. Dapat dako na yung baba ma kay para makabugno po ka sa pilikan. Kung man ako pagpilikan. Biyag pa mo. Oh? Biyag pa daw siya. Sa ikaw mo ay di ka mo din sa ganyan. Lugaw. Lugaw. Ganyan mo. Ganyan tanan ka na pangatag. Suka kayo ako. Mali mo lugaw. Sabda produkti ni magatubang. Mga matulog na kira ka doon.